Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag. May request everyone to please stand. Are we ready to sing praises and honor God? Amen. Amen. So for our scripture reading this morning found in the book of Matthew 17 verse 20, it says here, He replied, because you have so little faith, truly I tell you, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. I want to know you, I want to hear your voice, and I want to know you more. For our opening song, let us sing Know You More. Let us clap our hands for the Lord. Ginoo, pasalamat kami kanimo ining mga adlaw nga imo kaming gitagaan og lugway sa among mga kinabuhi. Aron kami magkahiusa sa pagdaig sa imong ngalan, pagsimba kanimo, ingon nga ikaw mao Dios namo nga buhi og ang tanang butang nagagikan diha kanimo. Amahan, hinaot karon nga kami ang tagtatagsa kanamo. Puno nimo sa balaan nga Espiritu Santo. Aron ang among meditation sa among tagsa-tagsa makapahimaya diha kanimo. Ginoo, panalangini ang tanan nga niya karon ug nga kami magkahiusa nga malipayon sa paghimaya sa imong ngalan. Kini among giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Maayong buntag sa tanan. So, ang youth di ay ang most special number karon, and then among kantahon ang Mighty to Save. So, alin ang mga youth. Thank you. Maayong buntag sa tanan. So karon ang katapusan nga Sunday sa buwan sa July o ang atong tema gihapon for this month is Faith Keepers. Medyo nausab atong tingog. Wala ron ang atong mga kaigsuonan uban kay supposedly karon mao ang ato ang National Convention dito sa Vigan, Ilocos Sur. So daghan unta to ang manambong pero unfortunately atong Miyerkules nakadungog naman siguro mo naglinog dito sa Abra. Ang Ilocos Sur is beside Abra. Ang Abra naigo og 7.3, I think ang Ilocos Sur naigo og 7.1. So, tungod sa maong trahedya, ang area sa Ilocos Sur, particularly ang Vigan, kay kaning Vigan, mo ni ang city nga daghan nga mga karaan nga mga building. Murag kulon ba, daghan king daan nga mga building, pati ilang mga hotels. So, ang ilahang situation, murag ila panggitanaw o safety ba muna nga ang convention na postpone, no? Temporarily, adto na sa kuno sa 13 o sa 14. So, very unfortunate because daghan ng mga taga Mindanao o taga Visayas dito na sa Manila, kaya masakay nagbas, pagka-Webes, padong sa convention. So, wa na lang ni dayon. So, kagahapon, ang mga kaigsuonan nato sa Mindanao, particularly Jinsan, which is about 40 ka-delegates, kay ilang dawaton ang convention sa 2024. Dito na lang sila sa Baklaran kagahapon nagmeeting, wa na lang sila nilahos sa Vigan. And I suppose sila si Sister Manlo og si Brother Tam, ingon man si Jeff og si Brad Ayan, di na tumlahos og Vigan siguro adto na to sa Isabela kay si Brad Tam do na to reunion dito nga naka-schedule na sad. So mo na panghitabo sa ato ang taliwala, di na to ma tag-an ang panahon, no, kay adto pa tatong 2020, wa madayon kay naigog pandemic, nawag tanggamay ang pandemic, naigo sa klinog. So ana gyud ang situation nga kaigsuonan. So today padayon ta sa ato ang pagbahin-bahin sa pulong sa Ginoo sa ato ang topic nga Faith Keepers. So ang ako, I will divide the message into two. Ang permirong part is Faith Killers. Unsay makapatay sa atong pagtuo, o ang second part is unsay makapalig-on sa atong pagtuo. Mga kaigsuonan, sa di pa ko magsugod akong basahon ang naisulat diri sa Hebrews nga ning ingon diri nga Hebrews chapter 9 nga ang atoang faith mao'y makapahimuot sa Dios. Without faith it is hard to please God. Kung wala tay pagtuo, lisod nga makapahimuot sa Dios. Atong iduko ang atong nga ulo sa pagampo. Labing makagahom namong amahan nga naa sa langit, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo, diin kami Ginoo makahimo sa pagtuon sa imong nga pulong nining kabuntagon, uban ang pagpanghinaot nga ang mga pagtulunan nga among pagkabasahon among makatunan o kiniuntang mga pagtulunan among magamit sa among pagkinabuhi matag adlaw. Sa ngalan ni Jesucristo kini among ginapangayo, amen. Ang pagtuo kaning faith manggod mga kaigsuonan, faith sa Binisaya ni daghan ang kuan, daghan susama nga meaning, no? Mingon tag pagtuo. Ang pagtuo mangod sa English kay belief, di ba? Belief. Unya kanang faith dili ra man na nituo. apil man sad ang pagsalig. So dili gyud sa mahimong pagtuo lang. Sa kanta nga faithfulness katong among katahon ni Brother Rio Pirme, ang iyahang gihimo is matinumanon ka. So ang faith tingali pagka matinumanon. Pero sa English nang matuman ka, obedience masana. So muna nga kining binisaya ining faith mga kigsunan, medyo kining Cebuano mangod nga dialect medyo broad siya og kanang meaning, no? So whether in this message atong ma-interchange ang word nga pagtuo, pagsalig, mauna atong ipasabot faith. Faith is very important to us nga mga katawhan. Pagtuo kay kung walay pagtuo, daghan nga mga butang nga atong giatubang nga dili mahimo panang letron. Nagtuo ba ka nga ugma mo silang pangadlaw? Ang uban mingon abot lang. Kitang mga Kristohanon mingon tag og itugot sa Ginoo silang nangadlaw ugma, og di na itugot sa Ginoo di na silang, no? So muna nga kining faith pagtuo usa ka importante nga butang nga kinahanglan atong pagtunan. Ang Biblia mga kigsunan daghan kay istorya mahitungod aning faith. Og ngano nga ang tao nga kinahanglan gyud og tinuod nga pagtuo diha sa Dios. Kay dili nato matag ano usa ka istorya lang diha. Ang mga apostoles diha sa Lucas kapitulo 8. Ang mga apostoles ni Kristo 12 ka buok nagkuyog ning Kristo por sulong, no? So unsa ba ilang na witness? Si Kristo nagpakaon atong 5,000 ka mga lalaki, way labot mga babae, siguro mga 11,000 to siguro, 12,000 ba kabuok. Nya katurang gamay nga bread mo ilahang dala, nya nakapakaon. Nya dunay mga buta, giayo ni Jesus. Tangaglawen giayo. Dunay mga bakol for years, wa makalakaw. Nya giingnan, tumindo ka og lakaw, nakalakaw. So I would suppose nga ang mga apostoles ilang nakita ang mga milagro o mga facts sa pagkatao ni Kristo. Mao nga gasunod-sunod sila ni Kristo kay gatuo sila sa Kristo, dili ni ordinaryo nga tao, di ba? Nya si Kristo naingon sumalig kamo kanako. Oh. But in Luke chapter 8 verse 22 to 25 istorya ni sa Jesus calmed the storm. Ato ning tanawon. Lucas kapitulo 8. One day Jesus said to his disciple, "Let's go over to the other side of the lake." So they got into the boat and set out. As they sailed, Jesus fell asleep. A squall, kini squall unos, a squall came down on the lake, so the boat was being swamped and they were in great danger. So niabot ang dakong unos og ang balod ni dagko og ang ilang gisakyanan nag-swamp, nagkuan na sa balod, no? Pero si Jesus ngatos tumoy natulog. The disciples went and woke him up, saying, "Master, Master, we are going to drown." So, tungod kay nahadlok man sila, ilang gipukaw si Kristo nga may pagkahinanok, "Master, Master, malumos na ta ini kay dagko na kayo ang kinibiyang sakyanan, anak man ng ang dagan ana karon hindi abot sa balod, dong sa langit, ubok diyan. Grabe kayo." And I don't know how about ninyo kung nakasakay na ba mo barko nga gamay sakyanan o baruto nga naigo og unos sa tungas dagat. One time ngadto ko sa Negros, tagsarabi ako tabok-tabok pero ngadto ko sa Negros dait to panahon munang kanang Pebrero o kanang Hulyo ay mo tabok-tabok kana kay kanang abot ng buwana kuan gyud na siya nang bawron. Sakay ko atong boat ang tagya ato Asnar kanang Pascrap gamay na siya yang mga pasahero uban ato si sa ubos. So daga na ang barko pa abot to nga sa Negros ug sa Cebu, abot na ng unos dako kayo. Dagko na king balon. Kanang boat tan-aw ka ba? Yan aka sa ilawom. No, mo drive nga tutan, ano mo puro naman tubig, ano pabalik pa taon ka ni taon, mabalik ay ni balik ana. Kita sa nimo langit ang balik tiuro ko sa dana. Until you ang imuhang kuba-kuba si mudughan murag pastil digana og di nang balik. Sumao sa ni feeling magigsunan sa mga apostolis despite the fact that ang mga apostolis ni kuy-kuyo kaning tao nga gamhanan kayo. And yet, pagdagko na kasbalod ning ingo na, Master, mga lumos na tani. O sa isulti ni Kristo. Jesus got up and rebuked the wind and the raging waters, and the storm subsided, and all was calm. Dintanaw siya sa mga disipulo. Yang ingnan ang hangin. Ang hangin, undang. Ang tubig, mulinaw. Unalinaw, nibalik pagkalinaw. Unitanaw sa mga disipulo. Where is your faith? Asa naman ang inyuhang pagtuo? Muna mga kigsuunan, bisan gani ning mga apostoles nga guyog, ingon sila salig silang Kristo, pag-abot sa unos nausab. Adto tas Matiyo kapitulo 14 bersikulo 25. Sa 14:25 mga kigsuunan, ingon dia, immediately Jesus made the disciple get into the boat and go on ahead of them to the other side. Ingon si Kristo, sige, panakain mo sa kinan, ato tas pikas, so sakay sa sila. So, unya, ngit naman to, ningadto na si Jesus nga to. After he had dismissed them, he went on to a mountainside by himself to pray. Sa nagsail na ang boat nga to, si Jesus, ningadto sa bukid, o nagampo. When the evening came, he was there alone, but the boat was already in considerable distance from the land, buffeted by waves because the wind was against it. So, while nabot na tunga-tunga siguro, si Jesus nagampo pa man, so nabuwag na siya. During the fourth watch, gabi na eh, Jesus went out to them, walking on the lake. Naman sila sa layo, si Jesus nabilin, abot na sila sa layo kayo niya, naghangin-hangin pag yun, nakita nila ni tao, naglakaw sa tubig. Can you just imagine, naglakaw mas tubig? And they were terrified. Nangahadlok ang mga apostoles. Kaya kiniadto, ugnay maglakaw sa tubig, puti siguro to sinila ni Jesus, ang ilang una-una, uy, naamay, kaag. So, gikaag man siguro tani. But Jesus immediately said to them, take courage, it is I. Don't be afraid. So ingon sila, Lord, is it you? Ingon si Pedro, ikaw na tayo Ginoo. Naglakaw sa tubig. Ingon si Pedro, pwede ba ko Ginoo manaog sa tubig? And he did. Di ba? Oh. Og si Pedro nanaog sa kayan. Og diha sa tubig. Nikalakaw sa nilutaw. Aka nang wa mo ka suway anang sakayan, inig gawas mo sakayan to ugdok mo jud kagyapon tug sa mo jud kas tubig, saka ana pagkaskilid swimming pool, inig ana mo tubig amog. Pero this time na naog si Pedro ning lakaw sad ning lutaw sad siya sa tubig, pero tagay kay hangin-hangin lagi. Sa tan-aw diyang naghuros-huros mangangin, nagka wa siya mo dali og katidlong, nahinay siya og sink. Og nisiagit si Pedro, tabanga ko Ginoo, save me. Og gidali si Pedro sa pagkuha sa Ginoo. Og unsa gisulti ni Pedro? Aw ni sa Ginoo? Immediately Jesus reached out his hand and caught him. O yang giingnan dayon, you of little faith. Ikaw, pagkagamay sa imong pagtuon, nakalakaw na unta kag pila kalakad, ni unload nung ka, kay nahadlok ka sa hangin. Ikatulong mga kaigsiunan, Diha sa Matiyo, Kapitulo 26, Kapitulo 69. Now, wait, I'm talking here of Peter, ha? Peter was very close to Christ. Unya, sa wala pa dakpa si Kristo, ingon des Pedro nga, bantayan ka na mo Ginoo, kay among dili mahimo nga pasipad-an kanila. Dam to siya espada, di ba ingon siya? Makigpatay ko kung ilabtan kanila. And in fact, atong mabasa, sa diha nga dakpo na si Kristo, doon naman ganyan, gitigba si Pedro na tangtang dunggan. Niya giulay sa Ginoo ang dunggan. Nga, ingon siya nga, he who use a sword, die with a sword. Pero remember, gidakop mangyud ang Ginoo, si Pedro kay kuyog nga to, pag abot ito, kita siya, bunal-bunalan mag Ginoo, bunal-bunalan, yatakan, patira, tayo, di ba? Wala padulungan ba? Sa Kapitulo 69. Sa diha nga gikulatan na si Jesus, daghan kayong nga tao, katanaw na ingon ng babae, "O kaning usa, kini kuy-kuyog man ni Jesus." Di ba mauni siya? Ya, ningon this Pedro, "I don't know what you're talking about." Wa ko kibaw unsa na imong istorya. Ya kaduha nakita sa lain. Mao lagi nimo ni si kuy-kuyog. Ingon siya, "I do not know this man." Sa katulo, ning deny na siya, "I do not know this man." Di ba naingon ang Ginoo? Di pa gani, mutuktugaog ang manok. Imo na kung gidinay o katulo. So kaning tulo ka istorya mga kigsunan, atong makita. Nga kini mga tawhana, butang tao, og ako ang pagtuoy kumparar aning mga disipulo, ay mo supos mas lig-on pag sila nakakita pag sila sa mga milagro ni Jesus. Ha? Ayuhan ka anang, nilakaw magkana isa. Dagat, nilakaw sa tubig. O, kaligon anang kabaturan. Giinan kayong balod. Hunong ang balod. Ang hangin nga, kalma hangin, tuom ganing hangin. Pero, pag abot na sa bunal-bunalan na, yep, wala ko kaila. So, makita na to sa istorya mga kigsunan nga, kining kahadlok. The fear. Labi kong kahadlok na gid sa atong kinabuhi, makausab gyud mga kaigsunan sa atong pagtuo. Mao na nga nato karon nga mga Kristohanon nagbasam tas Biblia, usa sa atong mga pagampo nga unta, ayaw lang gyud taon tay tugot nga tintalon ta or itest ta kung unsa kalig-on kay ang tinuod nga pagtuo magdepende sa test. Ha? Pareha ba spesi ba? Di akong pisip, lig-on ni Brad. Sige, lig-on ka na. Ipahikot na kabayo, bugto lagi. Di ba? Kani ako ba, lima pa kabayo, bugto. O, hikot barko, bugto, Japon. So, magdepende na sa test, mga kigsunan mo. Nang ang atong pag-ampo, thou shall not test us, O Lord. Kaya kung imo na kung itest ang ako o niyang pagtuo, basin mo usab. Muna, mga kigsunan, muna, kamo mga batanon, mga babae, nga mga batanon, o mga laki, nga mga batanon, mangita, magyud mong pares sa inyong kinabuhi, o siguruhan ninyo, nga kanang, nangulitaw ninyo, kanang inyo ang gi-crash-crash nga ha, mahadlokon ba na sa Diyos, nga doon na ba nailig-on nga pagtuo, kay ano man na nagkaproblema ang atong pamilya, mga kigsuunan, kung wa tay kahadlok sa Diyos. May pakaitas agbay-agbay, may pakaitas dit-dit, may pakay, no? Pero wa na gani bugas, igabot sa kaminyoon, igabot sa bahay, why giluto? Nagutom na kakayo? Mausab. Ha? Pamatira mga pultahan, gubaon padaan. There will be changes. That's why we have to be sure. Nga kanang atong ikaparis tibok na itong kinabuhi, kinahanglan, lig-on o pagtuo. Muna nga ay mo pagdali-dali, kay maapil mo itong kanta nga, nakitag Lunes, nagbuwag pagka-Birnis. Kanira bang kami niyoon, mga kigsuunan, dili na ba ni komedya-komedya? No exchange, no return. So, muna, ang nambiruan nga kilir yun di ay mga kigsuunan sa ato ang pagtuo, kining kahadlok. Mahadlok na ganitak ng magduha-duha. Nung doon akos, kang Brad Romeo nga wali, kani ato dire, dihay mamumusil bitaw, Namusil siya, abot siya, sige atras kay, nalagam lagi. Karon pangpang ba di ay, dip, nahog siya pangpang, kagunit man siya. So, pagkalaubas pangpang, tangaw niya, mamatay, mahuog yung kuwan eh, syagi, tabang, wamgin, kadungog, ampos na ginuoy taon, tabangi ko. Diya may tingog nga, nitubag. Nengon nga, gusto de kang tabangan ang Ginoo eh. O Ginoo, tabangi ko. Ingon niya, pamuhe. Ning ingon manungod, way lain dia. Di man mamuhe, kinahadlok man. So fear really is the real culprit. Mausab ang atong pagtuo tungod sa atong kahadlok. Nahadlok, muna nga kinahanglan, number one, nangingon ni Brad Edgar kanina, magbasa tayo ng Biblia kasi pag nalaman natin di na tamahadlok, kaya nakibaw na matadaan, di ba? Nga mauday na siya. Muna, as we grow old, daghan atong mga obstacles, there will be plenty of challenges, dili ta mahadlok. Muna nga, kamo, paminaw gid mo sa inyong mama o mga papa, mga batanon, because they are experienced. Nothing can exchange the experience of these people. Munang inyong nga ginikanan, ayaw nagbuhata. Kini dapat maayong buhaton, kontranta nimo pero ayaw na mo, tuman lang mo, nga naman. Because ilan na mo kunang naagian, they have the experience. Kamu, wa mo mahadlok, marabag batang gamay, bagap, dakpon yutong kandila, dakpon kandila. Ayaw lagi, dakpon yun. Butang noon sa kuwan, agoy, sakita, paso. Oh, ingnan bitaw nga, makapaso na, digid mo. When we are young, we are like that. We want to experiment, we want to follow. Mas mo follow patas ato ang mga amigo, mga amiga, kaysa atong ginikanan. Remember, our parents have the experience and they are looking always sa ato ang maayong kaugmaon. So listen to them. Listen to our parents. Muna, number one killer is our fear. So doon nasa ding ato ang pagpalig-on sa atong pagtuom nga kigsunan. Ang pagpalig-on sa atong pagtuo, para nako ning kabuntagon duha ka buok. Number one, we need to focus on God. Kay kini mga challenges man gud sa kinabuhi, maabot man gud di ba? Ya, kung wa kay Ginoo, dali ra kay kang mawa. Adtong usang semana, karon pa to semana ha. Ang bata nagpa-enroll unta dito sa Toledo. Gamay man siya grado. Wa man dawata sa eskwelahan kay gamay ra grado, mo pauli og maghikog. Why pagtuo? Di ba? What about ngunta to'y ma-next president of the Republic of the Philippines? Gamay kay grado ra gani. Wagay siguro gisapo tong maestra paghatag grado yung kapuya aning hatag-hatag grado, compute, gagolex, 35 lang tanan, human ko din dayon. Ya, pandemic pag yun. Di ba? The problem with our educational system, we are placed into a classroom, we are taught only for few hours and detail as bugo tabu. 2 hours, you have whole life to live. Tapos, after, pila lang ka oras, ingon ka, titay 5 lang ka, yung matuusan ta. Mga kadaghanan, ingon na, bugo. Uy, Ginoo, tao no pagpatuan ang mga kigsunan. Because no one really can tell og unsay power sa atong utok. Walang ninyo na i-maximize. So the first, pagpalig-on sa pagtuo is focus. I remember the story of Goliath and David. Akin siya man tong wala pa ka wala ka hinumdom o wala pa tingali kabasa. The Bible diha sa ikaduhang Samuel ba to? Doon na mo Biblia, wala pagpapalit o wala ingos Brad Edgar o wala mo Biblia, may pa mangayo lang kuno mo kay tagaan ta mo Bible. Diha sa istorya sa Samuel. Di ba? Ang Israelinhon, ang mga Israelite, mga tao ni siya sa Ginoo, nagtuo ni sila Ginoo. Ang kapalibot nila, mga Philistines, mga daghan, mga kontra nila, wala Ginoo, wala lang Ginoo, mga idols ng Ginoo. Pero kaning mga Israelite, mga matinuohon gyud sa Ginoo. Pero pag-abot atong panahon nga nagubat ang Philistine o ang mga Hudiyo, Diha sa dakong walog nagatbang kay kanadto magubat magod espada rabia o guan, espada rag bangkaw moy gamit. Isog itong nga tao kanadto binangkaway ra o guan kanang karon natalawan man ning mga tao magubat ina mag tinanaway padala ra magmisil nga to nga bungkaga to dito padalag drone. Pero mo nay kuyaw pero karon ato panahonap atubang siyagit ang Pilistino gawas ang ilahang tinadak ang sundao nga nganag sigul si guan gula Gulayat, sabi niya pa si Gulyat. 10 feet tall, labing minus 10 feet. Siguro 12 pa gani, kay ganti man. Ang iyahang taming, kay higgbasay man magdag taming. Ang atong taming murag takukong kada ko murag kao, ang iyang taming murag atop sa bahay kubo dako kay tanan. Ang atong espada maguwala sa atong pinote maguwala sa espada ang espada niya og imolsahon tulo ka tawo lisod pagdaog persa dakoa yang atong bangkaw murag bara ang iyang bangkaw murag haligi kadako yang sagit dito si Gulayat oy magubat ang kataron dita ni mga daot ani na lang pagawsa nang labing dak isog ninyo diha kay di amang ko kami mo'y mag-away kung ang inyong isog mo'y mapilde kamo mo'y maulipo na mo, mag-serve na mo. Pero kung ako mo'y mapilde, kami mo'y mag-serve ninyo, inyo may slave. Pero pirsa man dakua. So nagsagit ang pinaka-adlaw, pinaka-gabi, pinaka-simana, ang mga Israelinhon, wagay na, niduol, hadlog, so pagkadakua ng kontrahan. Marag, nadungog na manag-asa ng tigubat, wak, magyo na mapilde. And the story goes, nga sa anak ni JC, doon na yung anak si JC nga sundao dito, no? Unya, ang iyang kinamanghuran, nga tigbalhin, nagbantay siyang karniro, gisugo ni JC, dadaning pan o kaning, kuan, dadad dito sa gubat, kay, to si imong itsuo dito, nakigubat. O pag-abot na ning batanon pa kayo, ingon siya, nagsagit man. Ingon siya, kahit sa may isog siya, huwag mong ginaningong. Tipa-tipa nga, ngano, di mo nang sukol na. Ingon niya yung maguwang, unsam ka nga, pabuyab ka na rin, paulit dito. Bantay rakas karniro, ngano, anim ka na. Isa di magod kay. Nisaad man ang hari nga, kung mapildi ni Mos Gulayat, you will marry his daughter. O niya, tagaan kag, mahimo kang son-in-law sa king, ang imuhang pamilya, wa na buhis. So, dagan pagkuhan ba? Dagan og, kanang pakapin, gawas nga mapildi ni Mos Gulayat. But ang mga tao nahadlok yun. And here comes David, yang inan si Saul. Why yung away ninyo? Dili, ako na lang. Ingon si Saul, ingon ang haring Saul. Uy, bata pa man ka dong. Insya ako, doon ako eksperyensya Ginoong hari. Sa diha nga ang ako ang mga karniro, gukdon o tanggon sa leon. Akong gokdon ang leon. Bawion ako ang akong karniro. Sa katong nga beer, nga dagko kayo, dagko po ng Gulayat. Sa dihang atakon ang akong kuwan, akong mapatay ang beer. So, kana pa? Naggasig siyagit. Remember, pardon the language ba? Ang mga Hudiyo at itong panahon na, ang katong kabinat sa ni Abraham, ang tanan mga laki, gituli man to sila. Ang katong dili Hudiyo, way tuli. Yang gicigig-sigig si Gulayat, sakit siya ng piso, talab. Gipakaulawan ng atong hari, atong Ginoo. Ingon si Saul, kapatay kay kong leon, patay kay kong beer, kanala din ako mapatay. Ingon si Saul, o sige. Suluban pa siya sa sundao. Bata man siya, di ko kadaog anay. So, katong, kanatong binata, purol ra o katong murag t-shirt, ako'y bikig-away ni Gulayat. Now, karon gatubang na silang Gulayat. Ingos Gulayat, uy, mga tontong, anong ipadadaan ko ninyo aning bata? Unsa magkukuan? Latiguhon ko rin yung bataan eh. But, remember, sa kapadapan si David, ingon si David ni Gulayat, ikaw, nakikaway ka sa mga Israelinon gamit ang imuhang espada o ang imuhang bangkaw, tayo mo imong ipanghambog. Pero, ang akong Diyos, dili ako mo'y kigawar, ang akong Diyos mo'y imong gikontra aning panahona. O karon, kay atubang na ta, sigurado yung ka, nga ang imong ulo akong putlon og ang imuhang mga unod pagatanggon sa mga langgam. Katuo ta nga isuga bata ano? Why? Because David, the son of Jesse, nagtuon man sila sa pulong sa Dios ug nagtuog gid siya nga naay Dios. In fact, sa daghang panahon nga iyang patay ang leon ug iyang bear, nagtuo siya nga kaya ginan niya because dili tungod sa iyang gahong, dili tungod sa iyang strength, kun dili tungod sa iyang higante tod ka pero ikumparar ka sa akong Ginoo kagamay nimo morar makag nga akong Ginoo magtan-aw nimo morar kag tungaw sad. Mo na nga wa gid si mahadlok si David ningadtong Goliath. O what the story goes? Sa diha nga gibangkaw na siya ni Goliath, kuha sa siyang nga naglambuyog, karon tirador na muna ron, wa matay guma pa itong nahuna, wa pa may inchik, malidyang guma, ato lambuyog, string raman na, tuyok-tuyok, lambuyog, og iyahanggi hapak si Goliath. Sakto gitinood yang giingon, nga naman, alisod kayong musipiyat siya, dako kayong ulo ni Goliath, marakadakong basket. Pagligos lang buyog, igor Goliath, tungas mata, tumba. Pagkatumba, nagubo. O giputlan ni David, og ulo si Goliath. Tungod ba kay si David powerful? No. Tungod ba si David kanang experienceado? Of course na si experience pamatay og wild animals. Pero ang kamatuoran nga gisaysay sa Biblia tungod kay nisalig si David. Ang iyang focus dili sa kadak-on sa tao, di kadak-on sa iyang espada, di kadak-on sa iyang bangkaw. Ang iyang focus ang kadak-on sa iyang Dios. So mga kigsunan, focus on our God is the strength, is the source ngano nga malig-on ang atong pagtuo. Muna mga kigsuunan sa atong kinabuhi, daghan mga pagsulay maabot nato. Unya, igabot ra bas pagsulay, pagtan-aw nimo sa imong bill sa suga, ning saka ni 4,000. Tan-aw ni kas imong listahan sweldo ni 12,000, kuag pagkaon, kuag kuan, wala man jud tay ikabayad ani sahod ani. Wala kay nahimog siil kay tan-aw anang bill. Hangtod di nanong kakabayad. So, the lesson is do not focus on the problem but focus on your God. Kay ang Ginoo nagpasalig kanato nga kun ang tao nagapangayo sa Dios, ang taong matarong nagapangayo sa Dios. Tanang tao nangayo masad. Pero wa man nagsaad ang Ginoo kay ingon man siya, kung ang tao nga nagatuman sa akong sugo magapangayo, ako magahatag kaniya. So, muna nga dili ta mahadlok magsunan maabot ang mga obstacle, mga problema sa atong kinabuhi. Muna ang uban nawa ano man ni atong igsuon nga maay pamiglawas kaniadto karon nagniwang naman ni. Nagniwang nas problema. Nga naman, because ang problema may palagi ni mong sige huna-huna. Ingon ang Ginoo. Ayaw palabian ang problema. Kaya ka ng problema, masulpad na magina. Focus on God. Pangayo, kay kamo paghatagan. Ya, kining Ginoo, daghan ni siya pamaagi, no? Ako nang i-deklarar ba nga, Ginoo, daghan pamaagi. Ayaw ta pag-speak ba nga, Ginoo, wala man ko'y kwarta. Nung saon naman lang ni. Kaya sige tagpaabot, Huwag man yun. Mura taga-expect ba nga Ginoo, mga tagak, untang nga kwarta, gikas langit. Di man na mahimo, mga kigsuunan, ang Ginoo daghang pamaagi. Usahain na yung mga tao, nagsugoon sa Ginoo. Nga mo'y mutabang ni mo. Nga alof ramam kaiputang. Mubitaw na naay church, naay fellowship, na yung mga kagsiunan, kaya nga naman, kay aron ka mo, magdinasigay, o, magtinabangay. Muna nga, kung naay problema, mag-ampo kas Ginoo, mangayo si kagtabang sa imong silingan, o sa imong mga kauban, kay basin ang Ginoo ang mugamit sa uban ng mga tao para matabangan ka. Nung dumakaw to atong istorya sa dakong baha ba? Gabaha. O pag-abot sa dakong baha, ang tubig ni Saka hangtod abot sa atop. O ang mga tao nangatkat dito sa atop. O doon ay usa ka Diyos noon nga tao nangingon, Ginoo, tabangin taon ko nga maluwas ko ani akong pagkabutang kay ang tubig na nalapaw na dinagin sa atop. Tawtaon ni agining gabaruto. Itya, day, nang pwede pa kasakayan ni baruto. Itya, di lang ko, ampo, Ginoo, labay ang baruto, Ginoo, tapangin taon ko, agin na sining pampot. Ingon ang gadlas pampot, uy, dili, aga akong ka na mo, isakay ka na mo sa pampot. Huwag mo siya sakay po, sigim-sig ampo. Masakay na hunas Ginoo, no? Kung saan nitawa na padadaan akong tabang dito, sakaya di mo sakay, pamputipon, sakay, padani mo, padaan akong invisible city, diha? Sometimes we are like that. Na ay mga opportunity nga tabangan ta, pero di ta. Kaya kulat yun ta nga, mukidlat iyo, pshuk, nawa ang baha. Sometimes God does not work that way. God works in a mysterious way. Muna mga kingsunan. There are opportunities, there are things that happen in our life nga usahay ato sad nga sabton. Muna kinahanglan focus. Ikaduha kinahanglan kining pagsalig. Musalig gyud ta usa sa Ginoo kanang wa bay katapusan nga pagsalig. Kay kining kung naanatas kalisod kanang atong pagsalig mawa masad. Walang kupas nga pagsalig. Muna nga pareha ko ay nagsalig ko sa akong asawa. Nga mahigugmaon ang asawa, buotan ang asawa. Bisag mag-away pa, salig ko akong asawa. Pero kung pa ko'y pagsalig, hatag sa kapiya na, di siguro kung inom, butangan niya ng hilos daga, matay ko na eh. Di ba? Pero wag na natunaw na because it is your wife and you trust your wife even in lisod pa nga crisis. Di ba? Maurag ya po ng Ginoo na, parehong lisod kay ta. Mawa na di atong pagsalig sa Ginoo, kag lisod man ta. Sa kaharuhay o sa kalisod, kinahanglan na atay pagsalig. Tinuod nga pagsalig. Kay kung walay pagsalig, atong pagsalig, muna nga ingon nga, kubayang sa usahay na usay wa, muna na'y kuyaw mga kaigsuna. Kinahanglan, continue to trust God. Focus on God rather than the problem. And you will have a faith nga ligon. Unsa kadako ang kinahanglan nga pagtuo ug pagsalig sa Dios nga gi-require sa Ginoo. Gamay ra kayo ang ginahanglan sa Ginoo. Kinahanglan mo tuo rin ka salig. Ngano man, naingong Ginoo diya kung duna mo ipagtuo, ingong ka kadako sa lisos sa mustasa. Kanang lisos mustasa, gamay pa nas lisos munggos. Kung duna kuno mo ipagtuo nga pareha kadako sa lisos mustasa, inyong surtihan ang bukid balhin dito sa dagat ug mubalhin na. How can you just imagine that? Sa ato pa mga kigsunan, as this month end, atong hinumduman nga kinahanglan, atong ligunon ang atong pagtuo diha kaniya. Let us continue to have faith in God. Let us continue to focus on God. Let us continue to trust God because whatever happens to us in our life, we will be able to overcome it because God has promised. Diya sa Hebrews, sa Hebrews mga kaigsaunan, nagpasalig ang Diyos. Ingon din eh mga kaigsaunan, sa Kapitulo 13, ingon siya din eh, never will I leave you, never will I forsake you. So we say with confidence, the Lord is my helper, I will not be afraid. So kini mga kaigsoonan o sa kasaad sa Dios, promise sa Dios alang kanato nga kita nga matinuohon ang Dios nagapaluyo kanato kanunay ug ayaw kamo kahadlok kay ang Dios mas dako pa sa labing dako nga problema sa atong kinabuhi. Maayong buntag ug daghang salamat. For our invitation song, let us sing It's Your Kindness. mga kaigsuonan, isa tong wala pa diha sa Ginoo karon ang adlaw sa kaluwasan. This is the day nga kita motoo, aduna kita'y faith diha sa Ginoo, motoo dawato nato si Kristo nga maoy atong bugtong nga manluluwa. Mga kaigsuonan, dili ta maulaw pagduol diri sa atubangan kung kinsa katong wala pa, katong wala pa makadawat sa bautismo. Si Jesus Christ naga-invite nato ato siyang dawaton sa kinasing-kasing. Ug sa awiton pa ang koros, dili kita maolo sa pagduol, dawaton nato ang atong buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ. Gaawit ta og koros. It's your kindness that leads us to Diyos sa walay katapusan. Dalaygon ka sa among kinabuhi tungod kay kawan Dios na tag-iya sa tanang butang sa langit ug sa yuta. Amahan, salamat nining maanindot nga kabuntagon nining mga adlaw. Diin kami Ginoo mga malipayon nga nagahiusa, nagaambahan, nagaawit nga ikaw o Dios may among ginahimaya nining mga taknaa. Salamat sa imong gugma nga walay katapusan. Lord, panalangin ni ang tanan nga niya karon. Binuot o Dios, ang imong balang espiritu may magauban kanamo. Kining tanan among giampo, gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus, among bugtuman luwas. Amen. For our Lord's Supper song, let us sing still. lang sa paghingpit sa atong pagsimba ni mga adlaw, sumala sa balaan nga kasulatan ang mga katawan sa unang panahon sa diha nga human na sila na bautismoy, nagapadayon sila tuon sa pulong sa Ginoo, sumala sa buhat 2:41 hangtod sa 42, og nagapikas-pikas sa tinapay. Og mo sanay buhaton nato karon kay matod pa ni Apostol Pablo, kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gikatag usab kaninyo ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagpudhi kaniya mikuhag tinapay. Og sa nakapasalamat na siya kaniyang gipikas-pikas og miingon siya, kini mao nga akong lawas ug gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan niyo kini sa paghandom kanako. Sa maong pagiusab tapos sa panihapon ang kupag gikuha niya nga nag-ingon, kining kupa mao ang bagong pakiksaa diha sa akong dugo. Buhatan niyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandong kanako. Kay sa matagkaon ninyo nining tinapay o sa matag-inom ninyo nining kupa, ginahandom ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Ampo ta, labing gamhana na mong nga Diyos. Salamat Ginoo sa pulong karon nga among nadungog nining mga adlawa, nga diin Ginoo mo'y magpahunit ka namo Ginoo sa pagpabilin sa iyong balay nga tigumanan hangtod sa katapusang gutlo sa among kinabuhi. Ginoo, panalangini ang tagsa-tagsa kanamo karon nga moga himo nining usa ka balaan nga panihapon nga diin Ginoo ikaw nagabilin og nagahatag ninig usa pagpahimangno kanamo nga kinahanglan kami magahimo gyud niini sa naon ang adlaw sa semana. Hinaot Ginoo magapanalangin kanining tinapay nga mo'y simbolo sa imong lawas og nining duga sa paras nga mo'y simbolo sa imong dugo. Nga amo kining pagkakanon og pagahimnon karon. Amo kining pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. pagpakamatay sa krus tungod alang sa mga katawan nga misalig diha kanimo. Amo kini gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus, among manluluwas. Amen. Good morning, mayong buntag sa tanan. God is good, and all the time. Amen. For our offer to the challenge, may I read to you in the book of 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 8. Now I want you to know, dear brothers and sisters, what God in His kindness has done to the churches of Macedonia. They are being tested by many troubles, and they are very poor. But they are also filled with abundant joy, which has overflowed in rich generosity. For I can testify that they give not only what they could afford, but far more. And they did it of their own free will. They beg us again and again for the privilege of sharing in the gift of the believers in Jerusalem. They even did more than he had hoped, for their first action was to give themselves to the Lord and to us, just as God wanted to do. So we have urged Titus to encourage your giving in the first place, to return to you and encourage you to finish this ministry of giving. Since you excel in so many ways in your faith, your gifted speakers, your knowledge, your enthusiasm, and your love from us, I want you to excel also in this gracious act of giving. Verse 8, I am not commanding you to do this, but I am testing how genuine your love is by comparing it with eagerness of other churches. So, in chapter 8, nabasa na to nga si Apostle Paul tells to the current church about giving, and he example the Macedonian churches, that they give generously even beyond their means. The Macedonian church was excited to give for the privilege to help others. No, it is incredible way how Macedonian churches think of giving. Nga usa ka dako para kanila nga isa ka pribilehiyo nga mohatag nga motabang sa church or diri sa church or sa lain na church ang ilang mahatag na kwarta. No, it's amazing how they invest money to the church. I'd encourage you, brothers and sisters in Christ, to figure out what matters to you. Figure out what is important to you and invest your money towards those things. Once again, good morning and happy giving. For our offering song, let us sing, Give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shake it together, running over. Give, and it will come back to you. 'Cause when you give to the Lord. Give, give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shake it together, running over. Give, and it will come back to you. 'Cause when you give to the Lord. will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, give, and it will come back to you. 'Cause when you give to the Lord. Let's sing give. Give, and it will come back to you. May I request everyone to please stand. Running over, give, and it will come back to you. 'Cause when you give to the Lord. 'Cause when you give to the Lord. 'Cause when you give to the Lord. Let us sing our doxology song. Gracious Father in heaven, Lord God, we thank you so much for everything. Thank you, Lord God, for the blessings that we receive every day. Thank you, Lord God, for the money nga imong pahulam diri kanamo, Lord God, nga din usab among gibalik diha kanimo para sa kalambuan sa mga iglesia, O God. And thank you for everything, good health, and the ministry that we have, and also the talent that we have nga among gigamit usab para sa kahimayaan sa imong ngalan. We return all the glory, honor, and praises to your name through your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Maantutas ato ang mga announcement o mga pasalamat. Una, atong pasalamatan ang nagdala ni Kabuntagon sa ato ang activities dire sa ato ang Sunday School, si Brother Edgar Policarpio. Sa Youth Sunday Teacher o atong Operatory Challenge, si Brother Alben Sumilao. Salamat usab sa Karamat Family sa Kids Snacks. Sa Peace Valley Youth o sa ato ang priest team sa mga kanta ng atong gina. And salamat usab kang Brother Miro Abasulo nga mo'y nag-operate karon sa atong multimedia. Para sa sunod semana, ang assignment sa Kids Snack si Jason Estilya o ang iyang pamilya. Ang Operatory Challenge si Sister Maika Renario o ang atong speaker next Sunday will be Brother Mark Ruiz. O ato sa to ang mga visitors, daghan ng mga bisita ninyong Kabuntagon o ang naisulat din mga kaigsunan. Atong i-welcome si Sister Gloria Saruminis o si Sister Yolanda Delinea Tagabilla Hermoso, Negros Oriental. O sa tanan nga mga kaigsuunan, nga ania karon mga bisita nato. Salamat kaayo sa inyong pagtambong, hinaot paunta nga sa sunod nga mga Domingo, mubalik mo dire sa ato ang paghimo sa atong pagserbisyo. Karon mo ato ta sa ato ang mga birthday celebrants for this week. Sa August 1, si Efrin Reggie Rindon. Sa August 2, si Alan Dungog o si Christine Mendoza. Sa August 3, si Sister Hara Pilone. Sa Pitsa 4, si Sister Tilly Gabrino o si Maria Cabido sa August 4. So, atong kantahan sila. Let us sing the birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday happy birthday o kadtong wala malista dre sa gihapon, maayong malipayon nga birthday kaninyong tanan o hinaot pa ang Dios magauban kaninyo kanunay. Adto ta sa atong mga announcement dinhi sa church, magpadayon ang atong prayer meeting every Wednesday o ang atong youth fellowship every Friday. Unya karon nga si Manaha murag wa pa man si Brother Ayan siguro. Nanapa sila? Murag pizza 5 ba tumabalik? Ha? 5. So, kung natay prayer meeting sa Wednesday, nanapa sa ayan? At least naas Brad Joshua. So, ipalihog lang post sa ito ang chat group o mangabot pa sila o di pa sila maabot, padayonon ato ang activity, no? Ato ta sa ato ang mga prayer request, atong ipadayon pagampo ang ato ang 102 National Convention sa iyahang gipostpone nga pizza sa August 13 and 14. Hinaot pa unta nga mahinayon gyud ni after so many postponement o hinaot pa unta nga ang mga mutambong unta naas maayong kondisyon, no? Ang mga building dito sa Vigan. Atong iampo usab ang atoang incoming nga morning glory karon nga Sabado, pizza size. Unya human sa morning glory do natay sport fest. Wa ko ka kita pa sa format pero tanan man kuno ni namay duwa ang tanan, apil ang mga tiguwang, hamtong og ang mga batanon. So please do come sa August 6 adto sa Cebu Bible Seminary. Ato sa diampo ang atoang church anniversary sa September. Hapon ni ang atong church anniversary, September 4. Pirmerong Domingo sa September, ato ang anniversary. Ang atong service, instead nga buntag, ato tas hapon, kay atong giimbitar ang atong mga kaigsuonan nga churches, nagkalain-lain nga dapit sa Cebu, nga makatambong sa sila uban kanato sa maong anniversary. Atong ipadayon pagampo ang atoang health, no? Karon change na sad ang climate, daghang gipangubo, daghang gipangsipon, daghang gipanghilantan. So atong iampo nga unta ihatag sa Ginoo ang maayong panglawas natong tanan, especially gyud sa ato ang mga hamtong na, mga gulang-gulang na, especially kang igsuon Sister Dindan Bernabing, kinsa na naagihapon naghigda kay nagbati sa iyahang lawas, do na sa gipaminaw sing lawas ug karon wala na makig-uban nato atong iampo nga unta ang Ginoo magahatag ug unsa may desisyon niya sa kinabuhi ni Sister Dindan. Ato sang iampo ang mga kabataan kay karong bulan na mobalik naman ang pag-eskwela, hopefully mag face to face na gyud ani. So let us pray sa ato ang mga school children nga mobalik na silang schools hasta mga ginikanan nga unta maandam sila, no, sa ilahang mga kinahanglan para sa eskwelahan. Ug ato sang ipadayon pagampo sa mga nanagtrabaho. Hinaot pa unta nga katong wala pa kakitag trabaho, makakita na unta silang trabaho. Ug ang tanan nga naay mga negosyo nga unta matagaan silang mga opportunity sad nga makapadayon sa maong mga gimbuhaton. So akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog alang sa usa ka pagampo. Labing makagagahom na mga amahan, magbubuhat sa tanan nga mga butang. Ginoo, kami nagasalig diha kanimo sa tanan namong mga panginahanglan. Ug kami Ginoo nagaampo nga unta ikaw magauban sa among mga kaigsuonan, sa mga tigulang, sa mga hamtong ug sa mga kabataan. Magapadayon ka og hatag sa maayong panglawas matag usa ka namo. Nagaampo usab kami Ginoo sa mga estudyante o sa mga ginikanan nga mapreparar ng ilahang pag-andam alang sa pag-abli sa eskwela karon nga bulana. Nagaampo usab kami Ginoo nga ikaw sa kanunay magauban sa among mga kigsuonan nga nagpantrabaho, na nagnegosyo, nga unta sila Ginoo makakita sa ilahang adlaw-adlaw nga panginabuhi aron sila makapadayon sa pag-alagad kanimo. Nagaampo kami Ginoo nga unta ikaw magauban kanamong tanan sa amo ang tagsatagsa ka mga pamilya ug ug among pagsalig Ginoo nga ikaw sa kanunay magabubo sa imong grasya ug panalangin nagikinahanglan namo aron kami makapadayon sa among kinabuhi dinhing sa kalibutan. Hinaot pa unta Ginoo nga ikaw sab magauban kanamo sa among paghimuon nga church anniversary sa September 4 ingon man sa amuang sports fest ug morning glory unya sa sunod nga Sabado. Hinaot tagaan mo kami manindot nga panahon, maayo nga panglawas, maayong kondisyon aron sa kanunay magapadayon ang among pagserbisyo diha kanimo. Hinaot pa unta Ginoo nga ikaw magauban sa tagsa-tagsa kanamo samtang kami Ginoo magapamauli sa among tagsa-tagsa kapuloy-anan. Hinban ang pag hinaot nga unta kami usab tagaan mo higayon nga makabalik na usab dinhi aron sa paghalad sa among tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ingon nga mga halad nga buhi. Karon moadto ta sa atong closing song ug atong ihatag ang atoang extra gift for our vehicle fund o sa ato ang mission fund na naa sa atubangan. Happy blessed Sunday, brothers and sisters in Christ. Are we blessed? Amen. Amen. So for our closing song, let us sing Victory in Jesus. Let us clap our hands for the Lord. Father in heaven, a loving God and a merciful God, thank you, Lord, for giving us a chance, an opportunity that once again we can lift your name on high. And we can worship you in spirit and in truth. As we continue, Father, to serving you, Lord, help us to face all the challenges that comes to our life. And Lord, we also pray, guide us and protect us from all kinds of harm and danger that comes, especially these trying times. Help us, O Lord, to continue our journey and to finish the race. We love you, Lord, from the bottom of our heart. Thank you for loving us. All the praises, glory, and honor belongs to you, Jesus Christ, the one and only Savior of our life. In Jesus' name we pray and give thanks, our Lord and Savior. Amen. Amen.